DXDC Radyoman Report. Gi-inquest na karong adlaw sa kapulisan sa Bunawan Police Station ang barangay Kagawad nga taga-barangay Bao Municipality Alamada North Cotabato nga nailang Roger Cadava 55 anyos human naharaw og nakuhaan og 9mm caliber og mga bala sa Bunawan Police og Task Force sa checkpoint sa barangay Likanan alas 7 buntag kay gahapong adlaw. Sa interview sa DXDC Army Davao nga pulis sa Major Rovel Saavedra Station Commander sa Bunawan Police Station, gisulti niya nga kasong kalapasan sa RA 10591 kung illegal possession of firearms and ammunition o a violation of Omnibus Election Code ang ipasaka sa Korte Batok sa Dinakpan. Samtang kasuhan usab sa Kalinan Police Station karong adlaw ang laing usa ka lalaki nga nilang Alfredo Suliano Jr. taga Migkawayan, Kalinan District ning syudad o nakuhaan usab kini og 38 caliber pistol og mga bala sa nasangpit nga barangay. Nahinabi usab sa DXDC News Team si Pulis Major Rico Obinsa Hipi sa Kalinan Police Station, gisulti niya ang mao nga suspect na sita kini sa mga barangay tanod kay hapit kini nakabangga og tawo samtang nagmaniho sa iyang motor nga kusog ang dagan, di nakitaan kini nga dunay gitakin-takin nga pistola. Daling nanawag og pulis ang barangay tanod resulta sa pagkasikop sa suspect. Dugang mensahe ni Pulis Major Ricky Obinsa. At naman silang barangay, maragnahay na itong babae nga naglakaw dia sa tawagan nga yun, Kalong Daron ba? Nasagilan na ni nagsupang itong suspect. Garon, ikuan sa itong mga tanod niya, number de la baril. Moto na tawag sila polis. Sa una nakaresponde ang katakay. Layo kung kini may kawayan, layo, dito sa kuhan. Ang pagkasikop sa mga dinakpan kini kabahin sa mas gipakusgan nga Kumilik checkpoint subay usab sa gipatuman nga gunban ilabi na karon nga barangay and Sangguniang Kabataang Election 2023. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyoman Don Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.